Straight to the point. Okay. We're happy to have once again for part 2 may gala sa atong interview the last time si Dr. Adrian Tamayo, my very good friend sa Mindanao Development Authority or MINDA. Sir Adrian, kuya, magandang morning, sir. Yes, Sir Jun, maayong buntag kasama Sir Jun ug sa ato ang mga tigpaminaw karon. Maayong buntag, no? Yes, sir. Sa pangalan ni Secretary Maria Belén Acosta, malipayon kami nga makig-uban kaninyo. Yes, sir. Kini exactly, sir, ang reason nga nung nag-part 2 ta, sir, kay nga no, I fail to ask you, unsa may asa direction, sir, ang rumbo sa gustong ma-achieve by Secretary Acosta and your team, sir, sa pagpalambo sa atong dakbayan and our island of Mindanao. Yes, for one is pagkasulti ni Secretary Maria Belén Acosta by the soonest time, we dapat dili tan-awon nga second cousin nga lower rate sa Cebu o sa Manila. Yes, sir. Kung dili mas lambo ang ato ang sitwasyon, no? And we should become as a destination para sa mga turista o mga investors in the soonest possible time. Pero na ko'y worry. Our assets, given also our peace and security, Yes, sir. kasama Jun. Sorry, Sige, sir. naputol na ka. Oo, pero na ko'y worry, sir, kay if you have canceled the flights, saan na to pag, sir, kanang real talk ba nga, sa pag anis mga investor kung cancel ang mga flights, etc., etc. Yeah, usahay dahil mga sitwasyon, no, mga cancellation of flights. It's because of the system also of the airport system as well as of the airline. Nonetheless, ang intention nga mo bisita or mo ani sa Mindanao, mo na ang butang that we could also guarantee as Mindanaoans and Mindanao Development Authority is doing it. Na gipresentar ang for example, ang ruta sa Cotabato paingon dito sa Tawi-Tawi because of the potential. There's also the Siargao flight routes. Dilipod sa BIMP Iaga na ay Sandakan, Zamboanga, na apoy Manado, Davao, no? So mo na ang mga butang gina-facilitate ni Secretary Maria Belén Acosta. And very recently, kadto pong very recent na celebration ng sa 10th joint economic partnership of France. Mo na ang makita karon and the Philippines og isang nga gi-highlight diha mao ang HDF hydrogen program, no. So it's new and it's facilitated in Zamboanga, Sibugay and in the many parts of Mindanao. Yes, that's sir. why investors would come. Oo. Sir, of course, naka-underlying factor din ni sir. If we wish to sustain development, I suppose, sir, kanang dapat kanang sa tawag na reliable ang atong law and order, ang atong kalinaw. Tama ba nga akong projection, sir? Yes, correct. To be honest, we still suffer sa kanang ginaingon nila nga negative impressions. That's why si Mindanao Development Authority Secretary Maria Belén Acosta nagpamugna og usa ka dako nga study ginatawag ni og Mindanao Trust, Respect, Safety and Security Study. Okay. Involving 7,000 ka mga respondents, and it came out, Sir Jun, no? Yes, sir. Pag atong mga kaigsuonan nga ang safety rating sa Mindanao happen to be higher than the national because Wow. we Very good, sir. Very good. able to get 88%. Ang national, it's just 41%. Hala. Ang feeling of safety is mo ni ang experience sa mga tao nga nagpuyo sa lugar. Dili Yes, tong sir. mga tao nga wala sa lugar o kusog lang mo Impression. istorya on sa ila makita sa Facebook. Tinuod na. Sir, barely 1 minute left. Asa pa ingon, sir, unsa pa yung mga big things coming up for Mindanao, for Davao in particular? Yes. For today, there is another expansion of a business ng pasinayaan po ni Secretary Maria Belén Acosta ang Mount Nissen, another nga plantation. So indikasyon po na siya, no, nga nakita nato ang usa
manufacturing sa pagkaon nga need to expand, and so therefore they are doing it in Mindanao, and that's a good news already. Yes, sir. Another is the partnership with the Mastercard. Kay kinahanglan nato ang mga tigpapatagayon ang ato mga negosyante, Sir Jun, no? Yes, sir. Nagapaminaw karon kung dapat integrated po sila sa global system, financial system. And ang ato ang Mastercard partnership with Minda would help facilitate that para mas paspas transaction efficiency, as well as the government na masabay mapauban. Another is that there's pagtapok-tapok sa mga negosyante, industry captains karong umaabot nga Agosto. Okay. Yung natawag na Mindanao Business Conference para Mindiscon. istoryahan ang atmosfera sa pagnegosyo o sa mga pulisiya. Okay. Na maduso Yes, para sir. mas mapaligon ang investments gani sa Mindanao. Okay, sa pagadian man ni sir no, kaning sa Agosto, Minbiscon. Pagadian. That's in Cagayan, I think. Ang pagadian is kadtong bago lang nga nahitabo na araw Sige, ng sir. pagadian. Okay, sir, all the very best sa inyo. Please extend our thanks, sir, kang Secretary Acosta. And your team, sir. Salamat kayo. Thank you. Yes, sir. Yes, sir. And again, amo ang i-assure no, that Mindanao Development Authority is committed to accelerate the quality of life of the 25.6 million Mindanaoans sa pagpangulo ni Secretary Maria Belén Acosta. Daghang salamat sa Jun Salamat, sa sir. ato ang mga suking tigpaminaw. Thank Madayaw na adlaw. Yes, sir. Si Dr. Adrian Tamayo Gatungayala, Public Relations